Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong gipahinungdan ang mahal nga Birhen Maria nining atong santos nga misa nining adlawng Sabado. Iampo nato nga pinaagi sa iyang pangama. Ato man siyang gidebosyonan karon sa inahan sa kanunayng panabang. Hatagan unta sa Ginoo ang atong kalibutan ug tinuod nga kalinaw, kaangayan ug kalambuan labi na dinhi sa atong nasod. O ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi aning mga pagpamalit sa atong raffle tickets, hatagan unta sila sa mga grasya usab nga ilang gikinahanglan labi na ang kalinaw ug ang kaayuhan sa lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios, makalingkawa sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Awhagon ko ikaw at tubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tao, buhi kun patay, nga tungod kay mobalik man siya ug tungod sa iyang gingharian, pagkugi kanunay pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi nga mapailubon ang mga tao. Moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan, hinunua ang ila na lamang gusto ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Dili na sila mamati sa kamatuoran, kundili sa mga tinumutumo nga mga sugilanon. Apan kinahanglan nga magpugong ka kanunay sa imong kaugalingon, antusa ang mga kasakitan, buhata ang katungdanan sa usa ka magwawali sa maayong balita, ug tumana ang imong buluhaton ingon nga sulugoon sa Dios. Kay bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo, panahon na nga mubiya ako ning kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba, ug natapos ko gayud kini, giampingan ko ang akong pagtuo. Ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan, ang pagpurong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw, iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom, ug dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
sa imong kadayganan, sa imong himaya adlaw-adlaw. Ayaw ako isalikway sa akong katigulangon, diha nga magakawala ang akong kusog. Ayaw ako pagdiyain ang iton Ang imong kaluwasan. apan maglaom ako kanunay, ug magdayeg ako kanimo hangtod sa kahangturan. Ang akong baba magpahayag sa imong katarong, adlaw-adlaw sa imong kaluwasan. Ang iton ang imong kaluwasan. Hisgutan ko ang gamhan ng mga buhat sa Ginoo. O Diyos, magsaysay ako sa imong linaing katarong. O Diyos, gitudloan mo ako sukat sa akong kabatanon. Ug hangtod karon gisangyaw ko ang imong katingalahang mga buhat. Ang iton Ang imong kaluwasan. Wikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Ang dakong panon sa mga tao malipayon nga namati kang Hesus. Sa iyang pagtudlo kanila si Hesus mingon, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga magsulob og mga bisting tag-as og buot nga yukbuan sulod sa mga merkado, nga nagpili sa mga lingkuranan nga linain sulod sa mga sinagoga ug sa mga dapit nga labing maayo sa mga kumbira. Nanlupig sila sa mga biyuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan, ug unya nagpasundayag og tag-as nga mga pag-ampo atubangan sa mga tao. Labi pang makalilisang ang ilang silot. Samtang naglingkod si Hesus duol sa panudlanan sa templo, naniid siya sa mga tao nga nanghulog didto sa ilang mga halad. Daghang dato nga nanghulog og daghang kwarta. Unya miduol sa hulganan sa halad ang usa ka biyudang kabus ug mihulog og duha ka dako.
Gitawag ni Hesus ang iyang mga tinun-an o giingnan, labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog niining kabus nga byuda. Kay ang uban mihulog sa sobra sa ilang bahandi, apan siya bisan sa iyang kakabus mihatag sa tanan nga gihatag niya ang tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Makarilit gid ta sa atong unang pagbasa og sa Ebanghelyo sa atong sitwasyon dinhi sa Pilipinas karon. Kay matud pa ni San Pablo nga giingnan niya si Timoteo nga ingon siya diri, daniha, badlunga, dasiga og tudloi nga mapailobon ang mga tao. Moabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Hinunua ang ilan na lamang gusto ang ilang sundon ug magtawag sila daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Nana ba naron sa ato sa Pilipinas? Naawa. Hinay man kayong tingog. Unya diri sa atong Ebanghelyo, kini kunong mga tawhana, manaaman sa gobyerno o naa sa simbahan, mga mangita gini silang espesyal nga lugar. Gusto silang yukbuan, magsulob silang tag-as nga sulob, pareaning ni aron nagwali. Nya, espesyal gina ilang lingkuranan, espesyal ilang pagkaon sa mga kumbira. Matod pa ni Kristo, mas labi pang mas labi pang makalilisang ang ilang silot. Kuyaw day kaining mahimotang leader. Nya mahimotang leader nga yawanon kay matod pang San Pablo, ang Ginoo maghukom ang gyud sa tanang tao, buhi o patay. So sa to pa sa tanan gyung tao. So ang mga leaders din his Pilipinas, leaders Amerika, leaders sa laing nasod, basta leader kas kalibutan, simbahan o gobyerno, hukman gid tas Ginoo, nakailaman tas Ginoo uwa. Inig kamatay day nato mga igsoon, adto kita mo atubang sa Supreme Heavenly Court. Usahay mamanipulate man nato ang Supreme Court. Hasta gani ang ICC ma-manipulate man. Ang gitug-an sa 18 Marines panahon sa Blue Ribbon hearing niadtong niaging mga adlaw, kuan jud kayo kanang makaingon ta ba kung tinuod tong ilang gipangsulti, pero mura man sag tinuod kay wa man sila ilang makuha sa ilang gisulti. Mailhan magod kuno nimong tao nga musultis tinuod, kana bang wa siya tumong nga maka-take advantage siya sa iyang pagsulti. Wa man sila, wa sila sa ari o posisyon, wa siya sa ari o kwarta, wa sila hatagi og kwarta. Matud pa ganing attorney baligod, ang ila pa ganing mga pamilya kung nangasakit, napatoy namatay, magtampo-tampo pa in taon sila para gasto na pagani galisod sila gasto dihay namatay inahan atong usas mga 18 Marines or soldiers, nagtampo-tampo pa sila para ipalit lungon. So gi-accuse man to sila nga nakadawat og tag 5 million. Og naa pa kuno tong 5 million, di gito to sila maglisod og palit atong mga lungon. Nana ba? So sa reality nakita
sa matas mga tao nga naglisod sila. Nitug-an sila nga ang mga malitang kwarta gihatod ngadto sa mga member sa atong executive department, apil pang pamilya sa atong presidente, o niya naasad sa mga legislators, daghan kaayo sa Congress, ilang gisulti, na ay mga ngaan dito, ilang gipangsulti, lugar, niya address, naasay mga senador, nga ilang gipangsulti, mga dagkog posisyon sa Senate, presidente pa, sa Senado, niya nasa sila gisulti nga ang ICC, mga representative sa ICC, nakadawat sa DI og mga malitang kwarta. Ang ICC. Ug ang pinakakuan kay naapil ang usa ka pari. Naasay pari nga natagaan og malita. So, wa gyud pili. Way pili ba? Nya hinon gipang deny man ni siya ug mao na ni ang nindot. Kanang mga midinay kinahanglan dili sa baba lang kay ang mga Marines pagsulti nila dili man pulong ra na adayoy supporting address, supporting picture. Napagani gyud kuno sila yung mga video nga wa pa nila ipakita, ilan na lang ipakita kung pangayoon pa gyud. Ug daghan pa kay sila mga pictures nga kuan ilang ikapakita. So ang mo deny kinahanglan mo pakita sad siya og kamatuoran, pero kutob ra sa pagdinay nya tungod lang kay nagkupot sa posisyon, kihadayon, priso dayon, nya adto na lang ang hearing kunuhay og mapriso na, nya langay-langayon pagyud ang hearing pareha sa ICC. Priso na didto si President Duterte. Hangtod karon wa pagyoy klarong ebidensya nga gikapresentar ang mga prosecutor didto sa ICC. Nagsige pa silang pangita og kato ganing katapusan nilang murag unsa ba to? Hearing ba to? Nga niingon ang ilang judge didto nga mura manig klaro, nagsige pa man mong pangita og mga kana ganing ebidensya. Ana ba? Gikuano sa suspindi sa ilang kuan kay magistorya kuno sila in sa to executive kuan lang kanang dili ba dito sa hearing ba kay ang nakit-an sa judge dito sa ICC pa relasyon ni President Duterte hangtod karon nangita pa man sila mga ebidensya. Mao na ang kalibutan. Pero si San Pablo niingon siya padayon gyud pagtudlo, pagbadlong, pag-guide nila. Nya unsa may mahitabo kung magsige kitag sultis ka matuoran, nya ang gapalibot nato kining mga leaders nga gusto lang mamati sa kadtong nindot nilang pamation. Nya bati na gani mong isultib, suko dayon. Maliwat kita ni Hesus. Unsa may nahitabo ni Hesus? Naunsa? Huy, kusga. Nalansang sa cross. Kaya ang padayon man siya sulti. Nya di naman to ganahan maminaw ang mga tao atong iyang gisulti, pero matod pa ni padayon. Si San Pablo sad ni padayon siya, niingon siya, niabot na ang takna nga mobiya nako niining kinabuhia kay putla na kusliog, iula na nako ang akong dugo. Pero iya tong gitawag ni San Pablo og natapos niya ang iyang lumba, ang race ba na iyang giapilan. Iya kunong natapos. Mao sad na iyang awhag nato. Gilingi ay mong tupad na mopadayon ka. Ngutan-a ba? Ina mopadayon? Oy, atong lipayon ang Ginoo, dili ang mga leaders aning kinabuhia. Ang lipayo nato ang Ginoo, ug unsa may makalipay sa Ginoo kun magsigi tagpuyo ug tuman sa kamatuoran. Ang kamatuoran gyud mao'y atong puy-an. Dili ta maghimo og mga butang nga makapalipay lang sa atong isig katao. Unsa may kamatuoran ron dinhi sa atong parokya.
nga naatay mga projects. Mo na ikamatuoran. Ang atong bell tower, ongoing ang trabaho, bayrono ni nato. Naa sa tay gipahimo karon nga Adoration Chapel kay wa gid in taon tay Adoration Chapel dinhi. 163 years na ta karong pista pohon karong tuiga nya wa pa gid tay Adoration Chapel. Hopefully naanaon ta taana no. Bayronon sa nato. Nya maghimo na lang sa tadihag bag-ong CR kay didto layo man tong atong karaang CR. Peligro pag dagma didto mga tiwasonon. So, anang anak dia skilled na lang kay pwede ka mag-wheelchair, anang ato mga PWD dali ra kay dia pag-access. Niya kanang ato dihang gawas buta pumiro ato na sang gipatrabaho kay wa na magyud. Sige na magpanghog ang mga puthaw o kana mga sin diha. Peligro na magnaanagyo ma timingan. So ato na lang nang gubon kay wa man gisa na magamit in taon ng struktura. Sorry sa pag-angkon na kuan gina nataligaman ang iyang maong structure. Ni gasto ana donor sagdi lang ang Ginoo ning hatag na niya og ganti. Wa lagi na nato magamit dinhi. Nakaali pa gid sa atong view sa atong simbahan. Mao nang ato na nang ilisan og kanana ang Walk of Apostles. Mao na nay atong bag-o nya dihang mahitabo aron ma-emphasize na nato ang atong simbahan unya makita sad nga ang atong kanini ang patron kauban sa 12 ka apostoles. Unya ang atong mga lingkuranan hapit naman gina mga laksi kay gubaon naman gini. So ato na lang gini sad siyang ilisan. Kining nag-una nato mga proyekto mao ni ang atong kamatuoran sa simbahan nato karon. Unsa may atong buhaton kitang mituo muantos ta. Unsaon nato pag-antos matud pa diri sa atong ebanghelyo ang kabus nga byuda mihulog sa tanan nga iyang gisaligan aron mabuhi. Ilingay mong tupad ina daghan karog gisaligan aron mabuhi. Ang tan-awa ina dako-dako ka diha gisaligan aron mabuhi. Dili sobra ha, dili sobra kay naniid man si Hesus. Pag paniid niya nang hulog daghan mga dato na gibutang diri ay naniid siya sa mga tao nga naghulog didto sa ilang mga halad daghang dato nang hulog og dagkong kwarta. Ana ha? Pero wag gyud moingon si Kristo nga nalipay siya ato isip Ginoo. Pero pag abot sa usa ka kabus nga byuda mihulog og duha ka dako gitawag dayon ni Hesus ang iyang mga tinun-an niingon siya diri labaw pa sa gipanghulog sa uban ang gihulog niining kabus nga byuda. Ngano man nakita man ni Hesus nga duha ka dako karon kining duha ka dako didto sa panahon ni Hesus pwede ni nato i-translate og 200 pesos 200 pesos. Ana unsa may mapalit na tos 200 para sa atong project raffle ticket. So na may mapalit og usa ka stub 20,000 nya nasi mapalit tag napo na kuha na siya 2,000 nasi mapalit og 5 1,000 pero ang inindot gyud mopalit ka sa kana yung the best yun nimo kanang gisaligan na gid nimo ba para mabuhi ba na ipalit. So akong awhag ninyo palit gyud mo og raffle ticket gikan karon hangtod July 25 labing minus kausa kada semana nya gamita gid tong kanang gisaligan na gid nimo para mabuhi ba pasabot ayaw sa mog kaon ayaw sa mog snacks ayaw mog kaon mga butang na to, tulo mo kakaunan kada adlaw. Kuhaig usa kakaunan. Nya mo snacks mo kada adlaw. Ay na lang mo pag snacks. Ana. Nya kanang inyong usa kakaunan o duha ka snacks ba o tulo ba ka snacks. Mao naman na inyong gisaligan unta. Tiguma na. Nya kun okay ra gyud nimo. Usa na lang kakaon.
sa kadlaw. Ana, niya inom na lang kag tubig. Tangan ni mog luya, inito ni mog dahon bas gabon. Okay kay na. Di ba? Hindi mo okay na? Ana, niya hasta sa mo dihang mga online parishioners, love, palitan mo ticket kanang inyo yung gisaligan na itong kaon. Kuhaan na niya, nasa iba, nagsalig sa tambal. Ay na mo palit og tambal. Haron, ighuman ninyo palit sa kuhaan, raffle ticket, maliwat na mong San Pablo, nga matagaan day mo sa purong-puro, nga dili malaya, dito sa langit. Kaya patay, maging magwa na mo yung maintenance. So, may, ang gisaligan ba nato sa kinabuhi? In short, ang kwarta di ay, kay mao man aroy atong gisaligan aron ta mabuhi, atong ipalit og raffle ticket sa atong simbahan aron malipay ang katilingban. No? So nindota ka, no? Unsa man pagpalit og raffle ticket be, aron kitang tanan makapalit. Na dias gawas na dihay lamisa sa atong opisina, naparoy daghang nanuroy. Thanks be to God kay naidaghang ni tabang. Kamo sa dinhi og mutabang mo, lakuha mo dihan usa ka raffle ticket o sa kastab nga ipamaligya dito sa inyong mga silingan sa inyong opisina. Ana ba? Nga inyo na nang i-good as sold, baligya, gikan karon hangtod July 25. Salamat sa kung naa sa pipila na to ka mga igsoon, kami nalay baligya pa der, nga good as sold na ni. Sige, kanindot ana. Mo na nang atong gitawag og one stab challenge. Na manguha na to usa ka stab nga tag 100 ka tickets worth 20,000 nya ila sang ipang maligya sa ilang mga kaliwat, ilang clan, ilang mga opisina. Nindot kay ning atong gipangbuhat. Congratulations ninyo. Ang kwarta kay mao man itong gisaligan aron ta mabuhi, ipalit nato, itabang nato sa simbahan. Nya sa mga online parishioners unsa may buhaton, anha sad mo ning atong bank accounts, GCash accounts o kining atong kwarta padala. Gamita na ninyo. Nya kanilang mga ngan dinhi mo'y gamita sad kaning niya sa atong screen. Ay mo paggamit og lain kay masaag gid ang inyong gipanghatag. Nya kanigid nga mga ngan ha, nya i-message lang mi. Nasa uban mo donate ra gyud. Daghan kay ni donate lang kay para sa atong bayo. Ay na lang ng raffle tickets pa der, di na lang ko mo appeal. Donation lang ni para sa imong project. Kanindot. Congratulations. Gisaligan aron mabuhi. Nya pwede sad mo makatabang sa atong simbahan, pinaagi sad sa pag-support sa atong social media platforms. Duha ra man ni kabuok atong social media kaning YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. View, like, share nya i-subscribe ang wa pa maka-subscribe. Kada adlaw gyud spend lang yung 15 to 30 minutes nga sige og tan-aw ani. Makatabang na mo pagpasabwag sa maing balita o makatabang sad para sa namsay income ihatag ang YouTube nato. Unya ang ato sang Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Nganong ato man ning gisigig announce aron makatampo ta, makahalad ta sama sa byuda nganhi sa simbahan. Ang ato rong nasod matod pa diri sa kanaganing ebanghelyo, giilugan, gikawatan. Matod pa ni kanaganing say ganani si San Pablo ba ito ingon diri nga ilang ilugan, gikawatan ang mga byuda, ang mga kabus tungod sa ilang pagpahimulos. Unya, ang byudang kabus nga giilugan nihatag pagyod. Kinsa may premyuhan ang mga mihatag. Kinsa may silutan og mas makalilisa nga silot ang nangawat. Sa ato rong mga government officials, kinsa kaha ang nanghatag para sa mga kabus na Pilipino. Marcos Group, Duterte's Group. Kinsa man sad ang nangilog
sa mga kabus nga Pilipino, Marcos Group, Duterte's Group. Hinaut unta mo gawas ang kamatuoran tungod aning ilarong Blue Ribbon Committee. Ang katong mga gipangsulti sa 18 Marines nga didto sa Blue Ribbon Committee under sa grupo nila ni Senador Cayetano Marcolita o uban pa, si Pia Cayetano, nindot na kaitong sundan unta. Kadto na siya sundan ba, di ko moingon sakto to ilang gisulti, tinuod to, pero nindot na to nga sundan kay mo sugod na pagdagan ang investigasyon. Pero ila ganitong patyon ang maong kamatuoran, kanang mopatay sa maong kamatuoran, maningkamot nga di na to masundan ang maong gipangsulti, mawa na to spasing, mauna sila'y tinuod na kawatan. Sayon ra kayo. Sayon ra kayo na ang maningkamot nga mawa na tong gisultis mga Marines, dili ba sundan ba, dili padayonon ang investigasyon aron makit-an yung tinuod ba o dili ang ilang gisulti, hangtod mapinpoint yun ang kamatuoran. Ang mubabag ni ana maunay tinuod nga mga kawatan. Last na lang lingi sa imong tupad, ing na gusto kang masakpan, ing na gusto kang masakpan, oy, ay gyud pagkumpiyansa ang mga tao sa kalibutan dili kasakop nato, pero ang matas Ginoo wa na, dugay na silang nasakpan, kita na kay nas Ginoo. Lipat-lipat lang ka, mura kag ilaga ba, mura sa kag langaw nga naasod sa garapon, kanang mga tao din sa kalibutan mura tag langaw na asod sa garapon, sige kag likay-likay, lupad-lupad, pero wa na, gikupta na nas Ginoo, gahuwat na lang Ginoo kanus kaniya isugbas kayo. Mo na magampo ta nga makaamgo ang mga tao nga nagsupak sa Ginoo, makaamgo unta ug magbag-o sa kinabuhi. Manindog ta. Mga igsuon, muduol kita nga mapaubsanon ngadto sa atong maluluy-on nga amahan ug moingon kita, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga giordinahan ngadto sa balaang pagpangalagad, magmakanunayon ug magmatinud-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Dios ug sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga naghupot ug buhatang pampubliko, mutanyag sa labing maayon nilang mahimo diha sa ilang pagserbisyo sa katawhan, inay unahon nila ang ilang hinakog nga mga interes, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang pagpaubos ni Kristo magtandog sa garbo ug sa pagpakaaron ingnon sa mga tawo nga dako hunahuna sa ilang kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga makadawat kita sa Diosnong pagpadayag diha sa tananiyang buhing gahom, isip mensahe sa Dios ug dili lang isip tawhanong panghunahuna, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga tapos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi,
Malikay sila sa mga kadautan o mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa ilang kalinaw diha sa nabanhawng manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Makagagahom nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata kining akong gihalad Ginoo, mga bungang abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apan kinasing ka kasing. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak nangayo, nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong maya. Husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namon nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot, inhil sa yuta, maigon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa nautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahapturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios Nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na kanimo, ulahan ka sa mga babae na tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon sa hanak na sa kamatayon, karon sa hanak na sa Mag-ampo kita. O
Ginoo, kaming nangalawat sa langit nun nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kung andam natong ihatag ang atong kabuhian ngadto sa Ginoo. Dili ta magpahimos dinhis kalibutan. Salamat sa nanghatag sa ilang kabuhian ngan hinato ang atong mga raffle tickets niabot na og 20,342 ka tickets ang nahalin. Nya 105 na sad ang atong mga one stop challenge katong tag 20,000, nya 39 ang na-remit, 66 pa ang wapa ma-remit. Pakpaka nato ang namalit sa mga raffle tickets. Salamat kaayo. Nya mo ta kong giingon padayon tag palit nya mamaligya sad ta. Buyer and seller ta. Parihasad sa mga addict, user and pusher man sana sila. So kita sa buyer and seller. Ana nindot na. Grasya nas Ginoo. Nya ugma na kutob ang atong pagparehistro sa mga kaslunon para sa atong mass wedding karong July 18. So ug napagin mo'y kaila diha nga gustong magpakasal kay lisod ba ng mga way kasal kay impiernohonon gid tawo na taga Compostela man o dili taga Compostela hala pa reserve na mo bahala na og medyo napay problema inyong mga papilis aron matabangan nato parehistro na mo aron maka-appeal pa mo sa atong kaning mga saingan ani mass wedding, libre ni tanan, pliti ra gid inyong gastuhan. Unya ang ato sad nga kaning pagpangonpirma July 17, ang July 10 ang atong deadline, 12 years old pataas ang atong konpirmahanan in relasyon na sa ato sad nga pista celebration. Nya ang atong mini camino kanang Martes, Huwebes o Sabado human sa alas 6 nga misa, mulibo ta dinhi sa atong perimeter, padayon ta ni ana. Wala pa ta ka-schedule og outside nga kamino, ang lagyo-lagyo. Ang atong kaning mga activities nagpadayon dinhi sa atong parokya, hinaut-on ta nga inyong suportahan. Og labaw sa tanan, ang atong social media platforms, suportahin ninyo kanunay, kining atong YouTube channel, Padre Siano Ubod, o ang atong Archdiocesan Facebook page nga Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahang nga walay sama.